Mani guys, nagmask ko guys kay POI man ko. Pislat og ilong. Kanya pislat og ilong niya. Kanya akong tapad po kay POI po na siya. Pislat og ilong, LSI liwat sa inahan. Teng teng teng. Teng teng teng. Teng teng teng. Teng teng teng. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Teng init kayo pagdali mo oy. Teng teng teng. Teng teng teng. Napagaw na ko dire. Teng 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 teng. Hello, hello. Ikaw ka mo ma-English? Mulakaw mi karon kay mang wan mi na may panghatag nga kanang goods. May panghatag nga goods niya. Salamat kayo sa donor si Ma'am Colette. Masya pa English? Salamat. Salamat. Thank you so much to the donor. Ma'am Colette. Hindi pa ikay ko. Akong kuyog si kanina best friend ni Boss Adon. Si RG. Nakatakas sa puring alaga ni Adon ba? Si Boss Adon ron ngayon, tulog man siya. Mata ako diya gihuman ni gikawat na ko diyan tablet. Ay ko ni sumbong ha. Kuyog na ko diya ang nag-drive niya si Kuya Tuling. Banan niya tibigil. Knock knock. Who's there? Tuling. Tuloy ho. Tuling, balik ang tabis ng pag-ibig. Di ba? Happy kay ko. Asa na paingon? Pakatahan driver. Asa tabos? Sa lugar nga wala ka. At to sa how? How di Carabao. Di ba dagang how anang how? Bakon ko na. Nani man diri dapit. Ani oh sa tambuan manis yung sulod mining eskina dire. Nya. Panghawi diha boss kay. Ang suka niya ka boss na niwang narabat ka. Wag pa kanan ni Ate Janice ni mo. Sige ra man ka ML ko no. Seatbelt. Ngon imong uyab sige ra kag ML. Ana niwang nakika. Ay. Lami ka diri sa tambuan ay. Shout out ko sa tanang mga fans na ko diri. Nakoy fans. Mga fans na ko diri sa tambuan. Ngawa ko papapistahan nga gi kay mahadlok sila takdan daw man koy kagaw pandaman ko. Nasyaag mi guys. Diri mi sa Tambuan City. Karon pa ko kadong diri dapita. Puting mo lagi. Ivan, sila ni isa to. Nabot na mi diri. Kurat sila kay karon pa sila kitag panda diri sa Bohol. Silang Ivan. Hello. Sila Ivan. Kutagda. Yes ba? Silang ES. Unsay nga nimo? Init kay diri sila. Gawas lang ko. Tang gawas ta. Oy. Kailan mo na niya? Sigudi na siya. Muna legendary players Muna kinakusgan, kinagapuhan diri sa Tambuan ay. Nya nata, niabot na diri sa Tambuan. Ilmo daghan kay mga bata diri. Nya nakurat sila pag-abot nako. Kurat sila pag-abot nako kay pasa kitag pandasokad. So naami diri sa nga sitio. How? So mato siya guys. Pakuyog ra ko diri. Pakuyog ra ko kay aron mag-video kuno ko. Nya nami ihatag gamay lang god. Kanang gamay lang bugas. Kanta lang ko ganun. Video mo. Inimisa ba? Di ko ka mo English. Boss Ajak. Ano diri? Hi. Sana all guwapo. Sama niya ko. Bye na ko. Bye.
So, ano to diri sa ambuan guys. Ini kayo sa gawas. Ang makeup na pinamatanggal. Ito na pataron sa lapas. Kay ato na tayo mga amigo dito. Atong tagaan sa ato ang dala. Doon nami dito. Kusog kayo padagan. Nadlo ko. Nadlo ka. Gamay. Nagsuroy ka, gawas kay ikaw ay signal. Di ba kanang simbahan mo kung nagipawal nga school mo na? Parkingan ba? Dili ka bagong sayro. Dili ka bagong sayro. Social distancing lang ta ha. Hello be. Hila ka niya ko be. Hello. Di ko mo dool kay bawal mo dool ninyo. Mag-greet lang ko. Ang nahilak man kadoy. Nahilak siya. Maot ba day ko? Di man kumaot. Kiss ko be. Kiss ko be. Dool ko be. Teng teng teng. Teng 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 teng. Ngang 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 teng ngang. Ngang teng ngang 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 ngang. Ngang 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 teng teng ngang. Ngang ngang ngang. Teng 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 ngang ngang ngang. Ngang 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 ngang. Ngang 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 ngang. Ngang ngang ngang. Ay, lamig kay ko tingog di ba? Ngang ngang ngang. Deng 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 init kayo pagdali mo oy deng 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 napagaw na ko dire deng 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 Kani mga bata ni kito sila. deng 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 napagod na ko dire init kayo sakit kayo akong panit deng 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 Kailan ko sa pag-theory, banda. bye-bye. Bye-bye. Pag-distansyan mo diha, oy. Oh. Mani guys, nagmask ko guys kay POI man ko. Pislat og ilong. Manya kani pislat og ilong. Kani akong tapad po kay POI po na siya. Pislat og ilong, LSI, liwat sa inahan.